Sunog ni Ulbo sa gawas Langyod sa Pier 1 ning Dakbayan, Sugbo. Gisusi pa sa kabomberuhan ang hinungdan sa sunog. Si Nico Sereno sa report. Alas 11:57 nadawat sa kabomberuhan ang alarma sa sunog. Apektado ang mga panimay, gawas lang yun sa gate sa Pier 1. Gikatahong nagsugod ang kayo sa ibabaw nga parte sa balay nga giokupahan sa usa ka simbahan. Dili pa matumbok ang hinungdan kay matod sa pastor wala na may gamit sa ibabaw nga andana. Mao naman akong nadunggan nga tuktok ko kay sunog ko no. Pagbuwa na anak ko, diyan ako kita nga murag ang kuan ibabaw. Hayag-hayag na. Nakalitan ang mga nasunugan sa nahitabo. Sama kang Noy Edsel nga nabalaka kay pipila ka adlaw na lang Pasko na. Bugtong nadala niya ang iyang rubber shoes. Wakabot pila ka minuto, Ulbo dayon. Yung direksyon nun, isaluyo niya, mga 25 second, digawas ang kayo, boom, dito, ni tapon dayon. Ako natumog sa hapon dito. Padayon pa ang investigasyon sa BFP sa nahitabo. Wala rahinom nakadako ang kayo kay nakontrolar kini gilayon. Walay kalisdanan kay lagpad man og kalsada nya di aputan ning ang ubang natong fire truck naman nato gipapwesto sa may pier gyud mismo. Nya at dili kung hunaon na palibutan ni siya nga sunog manang paspas pud siya. Gawa sa pagpadali sa fire operations ni ining miulbo nga sunog gipaniguro sab sa mga otoridad nga dili kini makabalda og makahasol sa nagpadayon sab nga operation dinhi sa Pantalan, labi na karong panahona nga ating sakay nining nagsingabot ang Pasko. Sa pag-igo sa sunog, gisirad-an ang parte sa kalsada maong ang mga pasahero paingon sa Pantalan napugos pagbaklay aron dili mabiyaan sa ilang mga barko. I-assess dato nya tan-aw pananglita kasi tagias yuta no mag-agi sa tas barangay. Sa kinatibukan, muabot sa tulo ka mga balay ang hingpit nga naugdaw ug duha ang partially damaged. 50,000 pesos ang gibanabana nga danyos sa sunog. Nico Sereno, Balitang Bisdak.